Gisulayan pa pagluwas sa balay Tambalanan ang usa ka babaeng pedestrian apan nakabsan gihapon kini sa iyang kinabuhi. Human nga nabanggaan og sakyanan pasado alas 5:40 sa buntag September 16, 2025 sa Sayre Highway, Barangay Kasisang, Malaybalay City, Bukidnon. Giila ang biktima nga si Carmelita Bernades Martinez, 62 anyos, residente sa Bindulan, Barangay Magsaysay, Malaybalay City, Bukidnon. Samtang ang nakabangga nini usa ka kotse nga gimaniho ni alias Hani, 39 anyos, dalagag residente sa Agusan, Cagayan de Oro. Tungod sa impact, ang nasangpit nga pedestrian naigo sa hood ug windshield sa sakyanan nga miresulta sa pagkaangkon ini og dili tiaw nga mga samad ug bunog sa iyang kalawasan nga miresulta sa iyang kamatayon. Sa karon, ang driver ug ang gimanihuan nga sakyanan gidala na sa Traffic Management Center alang sa dugang investigasyon. Mga katropa, kitang mga driver sa kadalanan, dapat dili kita magkumpiyansa sa atong mga mata. Walay sambol og dili maghalap-halap ang pananaw. Tumar kita og Vision X Plus. Gikan na lamang sa 11.7 XFM Bukidnon. Alang sa nakahiusang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Christian Bakyugon, XFM News.